Good morning day mga kabukid. Ako day karon mananggot nako. Mag dawat ko sa akong tuba. Nya atong tanawon og daghan bag tuba karon dawat nato. Kay nagadaot ang sanggutan pag naging mga semana karon atong tanawon og naulian na ba? Puno mga kabukid. Puno, update lang muna ako sa ibabaw. Ito na mga kabukid. Puno mga kabukid. Yung isa mga kabukid, tingnan natin. Kunti lang yung laman. May nagsud mga kabukid kay bag-o pa man nga bungol. Sunod man ni ari mga kabukid. Kani gamay pa. Nakatupong usa. Hapit na maut-ut mga kabukid. Gamay na lang nagbilin. Mga kabukid, nahumanatag pananggot sa usa ka punuan. Mo ni dawat nako mga kabukid. Tara na. Sobra mga media galon mga kabukid. Ug karon ato na diputa sa usa ka punuan mga kabukid. Ikaduha nga punuan di ay. Ikaduha nga punuan mga kabukid. Ikat lang nako ang video. I-update lang muna ako moabot nako dito mga kabukid. Okay mga kabukid. Niya nata sa ahong ikatulo ka punuan nga sanggutan. Sa ikaduha di nga punuan nga sanggutan mga kabukid. Wala lang nako video kay gamay pa mo tuba mga kabukid kay bag-o pa to na akong gisanggaban. Bag-o pa to nga mituba mga kabukid. Mo ni tuba nako karon dinhi sa ikatulo nga punuan mga kabukid. Mo ni siya mga kabukid. Ug karon ato ni ibutan dire mga kabukid. Update lang muna ako mga kabukid. Inig abot sa ikaupat ug last nga sangkutan ako mga kabukid. Okay mga kabukid, ni anata sa atong ikaupat nga punuan nga sangkutan. Ito na yung badbaran. Namo ni tuba niya mga kabukid. Okay mga kabukid, ni ana diputa sa ikaduha niya nga bungol, ani nga last nga sanggutan. Akong kaag tabon mga kabukid kay tong kaon ang tuba mga kabukid. Atong hiwa diri mga kabukid. Pasensya sa tong video kay samaw mga kabukid. Dugay manguta nakamata kay gikapoy bantay sa uling. Pero sagdi lang, kayod lang. Okay. Update lang muna ako mga kabukid. Inig matapo na nako tanan ang tuba nako. Okay mga kabukid, ako na din itapo ning akong tuba sa akong gibutang ganina. Ako itapo. Mo ni mga kabukid. Mo ni kadaghan na mga kabukid atong tuba karong buntag. Atong tilawan mga kabukid, tamis ba? Tamis kayo. Ug dinhi ra tama na ang atong video mga kabukid. Salamat sa aming tan-aw mga kabukid.